Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Maglagot lagi apong ka nga nakainom naman ka? Lagot ko na ako! Nasad. Nga ano lagi maglagot ka nimo? Sige na, sulti ko be. Hoy, ay nagpugni ang naa sa ilawom siyang dughan. Ipagawas gina kung unsa man ang imong mga sekreto. Aron makapahungaw ka ba? Nilagin ako ni madawat. Ha? Unsa may di nimo lagi madawat lagi? Pasabda ko nung gabi. Sige, sulti. Unsa may di nimo madawat ha? Di ko makadawat kay in love kay ko nimo. Oh. Dalia. Kalangkot ako kasing-kasing. Basta lang tao. Ikaw pa man siya kung ipahinong dininiwa, magkahinungdan. Unsa? Sakita sa dan pagkasultiha, my love. Uy. Ako? Way hinungdan? Oh, Uy. kahinungdan ka di ka mahimong mahalon. Yun na pagod. Nga nung wa man ko hinungdan nga mahalo na, Dalia. Pasabda ko kung diin dapita ko nga wa ko hinungdan. Be. Huwag kahinungdan kay lumalabay ka lang. Unsa? Ako? Lumalabay lang? Oo, lumalabay ka lang. Hindi ka mo dugay. Pasabda gani ko, be. Asa mang dapita nga mulabay lang ko? Sa akong ginabuhi. Oh, Sabot ka. Wala ba na ka sa akong ginabuhi. Mahalang huwag ka hinungdang mahalon. Passing ka lang. mahimo ramang di ko mulabay. Depende na nimo. Nanawa na sinultihan ni mo. Ang bugal-bugal ang gihapon. Tay paragod, diin man ko magbugal-bugal. Nga mao man ay tinuod. Mahimo ra nga di ko mulabay sa imong kinabuhi. Nag-agad ko nimo. Kalagot ka. Naunsa man ka? Di magkakasabot. Maawa niya, Bi. Matug na ko. Oo, asa man ka matog? Diyos gawas. Uy, di na mahimo ha? Di na mahimo. Usag di ko. Gusto ko matug sa gawas. Dito sa gawas. Sa cottage dito sa gawas. Usa? Ayaw ko sunda ha. Hindi pa ko gusto nga. Pagpaduol ka na ako. Kinahanglan mamatay ni. Unsa may imong patyon ha? Dalia? Kini nga akong kasing-kasing. Kinahanglan mamatay ni Nemo. Uy. Dalia! Dalia! Dalia, ayaw pagawas! Yes! Niyan kita sa lungsod nga gitext from Ibon ako, tiyo. Ay, unya. Iya lagi nang gapitan atong makwarta. O, tiyo. Ni Adi niya ang akong kwarta. Atong kwarta. Apil gyud ko ana digay. Ay, ayaw tang ko iwan ni kung makagunit ni kag milyon ha. Ang sabot, tiyo. Yes. Ibaw dyan sa kinaiya. Ang importante, nga makuha na ito sa Dalia karon. Sige. Karon na gyud na kuhaon. Ha? Kung nato makitaan, karon na yun. Pinangatol ng kamot ko makagunit og minilyo, tiyo. Ay, pero natay problema digger. Ang sabat, tiyo. Kulang ang atong gamit nga giandam. Kuwang gyud kayo. Ang sa? Kuwang. Doon na kayo nalimtan? Ang sabat, tiyo. Dili mahimo nga wa ni. Dili madayon ang atong plano kung wa ni. Ang sumay kuwang, tiyo. Hindi naman ako pistula. O, magkapait mo ta kaniha. May gani kayo nakapit ta sa akong amigo, pistula. Doon nang lagi kuwang aning atong gamit sa pagpatay anang dalya. Unsa man lagi? Unsa man lagi kuwang si imong giandam, tiyo? Simple. Ang bato. Unsa? Musuyo pa, tiyo? Ay, Tugtuo tira. ka adik-adik? Murag uwahi naman. Ay, ang tawang kahinga ba niyo mo? Dili pa adik-adik nga bato akong ingon. Ay, Oh, usap ni batuha. ang bato nga atong
Ibato-bato ang dalya. Bato-bato. Nalimtan ako da. Sa, Ako naman tong sultan na sako ba? Pero, wa man ako makarga sa luyo sa auto. Nabilin man. pangkong magatiyo eh. Ay, Yung mga taong ikalimtan. oh. Kung di tayo makakita og bato, oh. Di na lang na to. Bato-batuan ang atong patunon, oy. Nya. Sa ako magkurato to. Anin, dot. Ato yun ang palupaluhan. Way lami. Sugot ka. Way lami mga idea tiyo. Oy, baya. Nga mangita kag bato para ibato-bato yung dalya inig abot na to sa atong destinasyon. Balik sa Sao, Dalia. Magunsa maka din sa Daplins dagat, ha? Ang pabog na ako sa utok. Hmm? Nahang kong hangin. Pero di mahimong ani ka matuog din, ha? O, ata makasal ha. Ah, Mabuhat pa na ko tanan akong gusto. Buhaton, sir. uy. Nalimot man tingali ka sa gisulti sa nagseminar na to. Ay, siskot ng seminar. Uy, Oh. ako malimot. Bias to na seminar na to, uy. Ha? Para ako ram to tanan yung gisulti. Mamay para Uy, imo. uy, dili to para imo lang. Uy, naunsa man ka. Para to natong duha. Pero kinahanglan magsulti ta bayan sa imong gibati na ako. Sa pa may gusto nimo mahibawan. Miyako na ko, in love ko nimo. Pero kinala mamatay ni. Ay nagpatya, oy. Kay gikinahanglan ako ang imong gugma. So, Kinahanglan may gugma ka nako. Kay magminyo na guta. Ug makatabang na nako aron mahatagan nimo ganak. anak. Oh, anak. Di ba? Misaad man kanako nga tagan ko nimo ganak. Human sa to kasal. Aw, dugay naman ka nagsigig saad ana, pero permi ko mabaraw. Oh. Oh. Ganong mihilak man ka diha. Anak. Oh, anak. Mao na ang gikinahanglan ako. Anak. Oo. Atagan di kang anak. Uy, kinahanglan barugan gid ani mo ha? Oh. Anong mihilak man kag maayo diha? Ambot. Unsi ambot? Ay, di ba tingali makahilak ang usa ka tawo kung way pasikaran sa iyang paghilak? Ambot lagi. Ano ganahan mo buhila ka nung nagtanaw ko nimo? Oh. So, nag-goal kang nagtanaw na ko kay Ipasing naman ka sa kong ginabuhi. Dalia paminaw. Dili ko mawa sa imong kinabuhi. Sure ka? Sure. Samtang gusto ka pang makig-uban ako. Naarasyo ko, uban nimo. Og ikaw ang magbuot sa kong kinabuhi kung makasal na ta. Oh, naunsa naman uli. Anong mihilak ng noong kag maayo diha, Dalia? Ha? Ni ano yung tapingon sa Daplins baybayon tiyo. Chilling, chilling, chilling. Wala, gusto ka ng dapit nga itong gisubay. Paingon ka niya sa dapit nga, nimutangan atong dalya. Oh. May napita ang gitek si Ma'am Ibon ako. Uy, nagsiga pang sugas unahan, oh. Huwag yung mapahong. Ay, Kinahanglan maka-check-in na tagkatin si tiyo. Aron ato ta dito magsugod sa itong plano. kana, unya. Midnight snack ta, midnight snack. Ha, kaya ito nga gabiin na. To, anasad. Sama ka, eh. Tubaga gani ko, bi. Nganong nagsige naman kaghilak diha. Wala ko kasapot na ako. Nagisakitan lang ko. O kung may nakapasakit nimo, ha? Sakit kayo una-unaon nga. Nakaslon ko. Ano magbuwag na sap. Unsa man kagsultihan, eh? Di ba niingo naman ko nga di ta magbuwag kung di ka makigbuwag nako? Oh, aha. Ha? Wa ka minaw. Ubog naman siguro ka. Atubang ragon ako ba? Dali. Tubang. Diba? Ay, paglingaw. Saon? Tutok, tanaw. Saon ko nimo? Tutuki lang ko sa akong mata. Ayaw ko patutukan ni mo mata, oy. Tutuki ko. Tutuki ko, Dalia.
Kinahanglang makasabot ka sa tanan. Ayo pagubog-ubog ha. Pamatig maayo ha, Dalia. Sa may ako pamation. Paminaw maayo. Tutoki ko. Dili ta magbuwag. Kung dili ka makigbuwag nako. Nakasabot ka? Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!